lang usa kini ka strategy kay kibaw na sila mapar nga ang Team Alyansa ay nagkagidlay ug nagka-watak-watak na sila karon ug ilabi na gyud nga duha ka grupo nila, duha ka membro nila nga ni kalas sa Team Alyansa. So mayong buntag ug mayong adlaw kanatong tanan ug ilabi na gyud sa mga solid kayo nga supporters nato diha nga nag-subscribe yun sa atong YouTube channel ug katong sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog ko og subscribe na mapar para ma-update ka sa mga video nga atong i-upload mga par sa ug ilabi na gyud sa mga video reaction nato. So karon mga par sa gipatuman nila nga tag 20 ang kilo sa bugas. Daghan ang wala mo, daghan ang nagduda, daghan ang natingala nganong karon pa gipatuman ang tag 20 nga kilo sa bugas. Usa kini ka strategy mga par nga para butaran siguro ang mataw ni BBM ang katong mga senador nga iyang gipang endorse basin usa ni ka diskarte nila nga para butaran kay nakaibaw sila mga par nga medyo kanang takilid sila karon o kanang hinay ang ilang grupo, then ilan ning gibuhat nga magpatuman na sa bugas nga tag 20 ang kilo para makakuha sila og mga simpatiya sa mga supporters sa mga Duterte. Pipila ka mga kaigsuna nato nga mga Pilipino ay nagreklamo, nag-react sila kay tungod nganong kalit kaayo ang pagpatuman sa tag 20 nga kilo sa bugas. Unsa man kuno ang nagpaluyo ani. So daghan sad ang nag-ingon nga bisan pa kuno kung tagpila ang kilo sa bugas, bisan pa kung tag 20 ang kilo sa bugas. Dili gihapon sila malimot sa gibuhat ani BBM sa iyang pagpadakop ni Duterte nga ilang gitabangan para ilang ihatod ngadto sa ICC. Daghan ang mga tawo mga par, daghan ang makaisuna nato nga nasagmuyo sa ilang gibuhat. Bisan pa kuno og ihatag pa nila ang kanang mga bugas nga tag 20 ang kilo karon, dili gihapon sila mobotar sa mga senador nga gipang endorso ni BBM mga par. So dako kayo ang impact ug dako kayo nga wrong movement ang ilang gibuhat ni Duterte mga par ug usa na gyud ni ang kaning ilang pagpa-impeach ni Sara Duterte. Kibaw ta mga par nga daghan kayo ang nagmahal sa ni Duterte, daghan kayo ang nalipay sa panahon ni Duterte nga siya pa ang presidente. Unya karon ila nang ipatuman ang bugas nga tag 20 ang kilo ug ila pag yung i-timing sa eleksyon mga par. Unsa ba kini ka strategy para butaran ang mga Team Alyansa nganong kadugay sa panahon nga sa paglingkod ni Marcos isip usa ka presidente sa iyang gisaad sa una nga iyang himuon nga tag 20 ang kilo sa bugas nganong wala niya buhata dayon sa wala pa ang eleksyon, nganong karon pa man nila buhaton, nganong karon pa nila ipatuman ang tag 20 nga kilo sa bugas. Para sa kuha lang mga par ay usa kini ka strategy nga makakuha sila og mga tanti sa mga supporters sa mga Duterte para makakuha sila og mga simpatiya sa mga solid kaayo nga supporters sa mga Duterte mga par. O para sa kuha lang usa kini ka strategy kay kibaw na sila mga par nga ang Team Alyansa ay nagkagidlay ug nagka-watak-watak na sila karon ug ilabi na gyud nga duha ka grupo nila, duha ka membro nila nga ni kalas sa Team Alyansa, si mismo ang igsoon sa presidente, si Amy Marcos,
og kani si Villar og napayong-ihong nga si Manny Pacquiao nga mukala sad kuno sa Team Alianza. So nakaibaw siguro sila mga par nga kung magpabilin sila sa Team Alianza ay dili sila makadaog. Walay mga bubutar nila nga mga supporter sa mga Duterte.